Ikakawhaan nga Domingo sa ordinaryo nga panahon, Agosto 16, 2020. Ang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Nag-ingon ang Ginoo sa iyang katawhan, sunda ang hustisya, ug buhata ang matarong. Kaysa dili madugay, luwason ko na kamo, ug ipailako ang akong katarong. Ang mga langyaw nga miduol sa Ginoo, aron pag-alagad kaniya, ug nagtamod sa adlawng igpapahulay, ug nagtuman sa iyang mga sugo. Panad-on ko sa balaan kong bukid, ug lipayon ko sila didto sa akong templo. Ang ilang mga halad sinunog, ug mga halad inihaw, dawaton ko didto sa akong halaran. Kay ang akong templo nganlan magbalay alampuanan alang sa tanang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. O Dios, magadayeg unta kanimo ang tanang mga nasod. Kaluy-an unta kita sa Dios ug bendisyonan niya. Ipadan-ag unta kanato ang iyang nawong. Mahibaw-an unta ang iyang dalan dinhi sa yuta. Diha sa tanang mga nasod ang imong kaluwasan. Maglipay unta ang mga nasod ug magsadya tungod kay nagamando ka sa kanasuran diha sa katarong. Ang mga nasod dinhi sa yuta imong agakon. Daygon unta ikaw sa katawhan, O Dios, ang tanang kalungsuran magdaig unta kanimo. Panalanginan unta kita sa Dios ug ang tanang kautlanan sa yuta mahadlok unta kaniya. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Karon, bahin kaninyong mga dili Hudiyo, ipasigarbo ko ang akong buluhaton ingon nga apostol ako sa mga dili Hudiyo, aron masina ang akong isig ka-Hudiyo, ug maluwas ko ang pipila kanila. Kun sa dihang gisalikway sila, ang kalibutan napasig-uli ngadto sa Dios, unsa pa kaha kun dawaton sila? Kinabuhi alang sa mga patay. Kay dili gayod mag-usab-usab ang Dios sa iyang hunahuna labot sa iyang pilion ug panalanginan. Kamong mga dili Hudiyo misupil sa Dios kaniadto, apan karon gikaluy-an kamo sa Dios tungod kay misupil man ang mga Hudiyo. Sa maong pagkaagi, tungod sa kaluoy nga nadawat ninyo, ang mga Hudiyo misupil sa Dios aron sila usab makadawat sa kaluoy sa Dios. Kay gihimo sa Dios ang tanang mga tawo nga masupilon aron ipakita niya ang iyang kaluoy kanilang tanan. Ang pulong sa Ginoo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Mibiya si Jesus niadtong dapita o miadto sa kayutaan duol sa mga siyudad sa Tiro ug sa Sidon. Usa ka babayi nga taga Kanaan ang nagpuyo niadtong dapita. Miduol kaniya ug mituwaw. Sir, anak ni David, kaluy in town ako. Ang anak kong babayi giyawaan ug nagantos pag-ayo. Apan wala motubag si Jesus.
Miduol ang iyang mga tinun-an kaniya ug miingon, papahawaa siya kay nagsunod-sunod siya kanato ug saba kaayo. Unya mitubag si Jesus, gipadala ako ngadto lamang sa nawalang mga karnero sa nasod sa Israel. Apan miduol ang babayi ug miluhod sa atubangan ni Jesus. Sir, tabangi intawon ako, miingon siya. Si Jesus mitubag, dili maayo nga kuhaon ang kalanon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro. Ang babayi mitubag, tinuod kana sir, apan bisan gani ang mga iro makakaon man sa mga mumho nga mahulog gikan sa lamesa sa agalon. Ug si Jesus mitubag kaniya, Inday, pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo. Ug niadtong dayong gutloa, naayo ang iyang anak. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.